Bisan pa man sa naagian nga pandemya sa tibuok kalibutan o sa kadaghan sa mga restrictions, gipaninguha gayod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga matuman ang iyang saad sa mga barangay volunteers nga iapod-apod ang ilang mga cash incentives o pinaskuhan karong Disyembre. Maokini ang katumanan sa iyang saad ngadto sa mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay animal health aid, daycare workers o mga barangay tanod. Alang sa gobernador, sila ang tinud-anay nga bayani o mga frontliners kay nagsirbi sila sa katawhan bisan pamantaliwala sa pandemya nga walay sweldo. Dako, gid kaayo mong tabang, matawag ka mo, ako, secret army. Kay kamuman, mga nakibiso, kaya nabuto, kaya nabiso kaayo napit. Pusa, gigit mahimo na mawala mo sa akong di lang muna-muna i-regyon sa kasing-kasing. O, sa sulod, sa daghang mga bulan, kamo, matawag ko kamo, o ang mga tinud-anay yun na frontliners, kamo, ang mga bayani, alam ka na ko, kay padayon mo trabaho, bisan pa, uwa mo'y sundo. Kaniadtong Biyernes, Disyembre 18, hangtod niadtong Lunes, gisugdan sa gobernador ang pagsuroy sa mga distrito dinhi sa lalawigan sa Sugbo aron makigtagbo sa mga barangay health workers ug ipahigayon ang ceremonial distribution sa ilang mga cash incentives ug mga pinaskuhan karong tuiga. Matag Disyembre, makadawat og 4,000 pesos ang mga BHWs, baha, BNS o daycare workers, samtang 3,000 pesos ang mga barangay tanod. Ang maong incentive, gidubli ni Garcia, sukad bilingkod siya pagbalik pagka-gobernador ni adtong miaging tuig 2019. Ang ceremonial distribution, gisugdan sa lungsod sa Alcantara, alang sa mga barangay volunteers nga nahisakop sa Septimo Distrito, o gisugdan sa Dakbayan sa Karkar, alang sa mga barangay volunteers sa Una o Segundo Distrito. Kaniadtong Sabado, gisunod sa gobernador pag-apod-apod sa mga barangay volunteers sa Tersero Distrito o Cuatro Distrito, dito sa lungsod sa Tabuelan, o kaniadtong Lunes, dito na usab sa lungsod sa Liloan, alang sa mga gikan sa Quinto ug 6th distrito. Ang kadtong wala makatambong sa ceremonial distribution, ilang makubra ang ilang incentive sa ilang municipal o city treasurers kay didto gi-download sa kapitulyo ang pundo alang kanila. Maayong balita pagyud kay sa sunod tuig, giplanuhan sa kapitulyo nga patas-an ang coverage sa group accident insurance ubos sa government service insurance system kon GSIS. Si Nanay Elizabeth Pagayno, usa ka barangay nutrition scholar, dako kaayo ang iyang kalipay sa 4,000 pesos nga cash incentive kay makapalit na gyud siya og bugas o pang Noche Buena. Gawas ni ini, aduna pa gyud grocery nga ilang maluto. Governor Gwen, salamat kaayo sa imong gipanghatag namo nga incentives kay dako kaayo ni ikatabang kanamo sa imong pamilya. Daghan kaayong salamat sa imong gihatag nga pinaskuhan namo. Sa iyang bahin, si Tatay Mueses Nelson Tabanao, 58 anyos, 20 na katuig nga nagserbisyo isip tanod sa barangay poblasyon sa lungsod sa Dalagete. Dako ang iyang kalipay sa nadawat nga 3,000 pesos nga cash incentive. Dako kay kong kalipay sa ikaduha na kong dawat ni Governor Gwendolyn Garcia. Sangko sa langit ang kalipay. Magamit kayo sa kong pamilya. Dako kay nga wala kaning ani rong kana wala dapat kay kini pilra to ang nanaryo mining sa to ang tanod kani dako kay katabang ning financial ni gobernador. Salamat. Gihulagway ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang barangay frontliners nga mga bayani nga wa mailhi nga ni risgo og ni sakripisyo sa ilang kinabuhi alang sa kaayuhan sa isig kaingon bisan kun way sweldo. Mga bayani, mga matud ni Garcia,
Sila ang matuod nga frontliners ni ining pandemya nga giatubang tungod kay andam sila mga lagad aron masiguro nga gituman ang mga patakaran o protocols diha sa mga barangay, kinisama sa regular nga pagbantay o pagmonitor sa panimalay nga gipang kwarantina, pagkuha sa temperatura ug pagatiman sa mga nasakit. Ang pagpanghatag og cash incentives ngadto sa barangay frontliners maoy paagi sa pagpasalamat sa Kapitulyo ngadto sa ilang mga sakripisyo, pag-antos o katumanan sa gisaad ni Garcia. Ingon ana, kamahinugdanon ang inyong tabang alang sa probinsya sa Suko, o kami mapasalamaton kaayo ni ining inyong kinasingkasing sa makausapa. Dawata ang kinasingkasing nga pasalamat sa Provincial Government of Cebu o gikan ni Gwen Garcia sa inyong kinasingkasing nga panirbisyo. Suklian ko kana o kinasingkasing usab nga paghigugma kaninyo. Uban ni Sheila Gervinez, kini si John Fredson Granada, alang sa balita sa Sugbo.